Morning, Daddy. Nalagnat si Rugin. Natubo gurayati. Nalagnat sa. Si Kuya Gastadi. Hi na ka, Daddy. Garin. Ano na, anyway, sa laki ng espada. Kuya Kabayo. Tulog ni Rugin. Temprano. Sa nagtulog. J-Ro, cupcake. So yummy. Iba kala sa tabok akon kapayas. Iya cupcake. Name. Wow. Pag-cute anay kay mami ga. Tulog ka may pag-cute. Wow, gwapo-gwapong baby. Ano yung mao mo? Jin, anong pamao mo, Jin? Wow! Kuya, din sa libudan. Ato ka to galiyaga? Gano'n ka to? Wala ka nagutom? Ano yun, ampang? Tanting chili. Isa. Wala ko na pintang kanila. Kanila kanila. Nauna sa ham. Hindi magsulay sa ulan, ah. Dako ay sa kabati. Good night, Daddy. We love you. I love you. Oh, flying kiss. Flying kiss, Jin. Flying kiss.